Kanuna gyud ta makadungog no nga daghan bitang miingon nga nagmahal sila or nagatuo sila nga dunay Ginoo. Pero sad to silang no nga ang tanan kutob sa pulong lamang, wala sa buhat. Isuon ako ipahinomdom nimo nga ang pagtuo nga walay buhat patay ka na. Mahimong masayang ka na kay nganuman ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo mao ni dapat makinabuhi siyang may nampuon. Usa siya ka taong may nampuon sa tanang panahon sa di pa siya matulog ug pagmata sa kabuntagon. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo magpakabana ug mobatig kaluoy sa iyang isig ka tawo. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo mohatag og oras sa Ginoo ilabi na sa panahon sa adlaw nga Domingo sa pagsimba. Maunay tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Ang tawo nga nahigugma sa Ginoo, Ginoo ang iyang i-priority dili sa mga butang kalibutan. Ang tawo nga nahigugma sa Ginoo manggihatagon, mubati og kaluoy ug gugma ngadto sa uban, dili selfish. Muna ikaw igsuon, ayaw ingon nga nakay Ginoo pero wala na sa buhat. Kay kung ikaw nga tawo karon bisan sa pag-ampo nga dili nimo mahimo sa tanang panahon sa imong kinabuhi, panahon sa di pa ka matulog pagmata, diya palang daan, wala na takapasan. Ang atong pagtuo kutob sa pulong lamang, wala sa buhat. Hinaot nga imo kanang maklarong masabtan isuon. God bless.